Eh, kaaya ning laag ta nga ako ra isa eh. Wa magugoy chika ba? Gawa ni. Mingaw kayo. Hoy! Kati, ani. Ito ka diya. Ani! Ano makadiriya? Naglaw ako iso. Nakitaan ta ka last time diri caretaker ba ka? Nagamyan maka sa komposisyon ng tawon. Ay nga lahi naman ko karon. Nganong ni dato makatoy? Simple na kayo. Ay tungod na nasa akong pagdudula og games. Games? Oo. Usa po na games po. Kabibi games kita ka na eh. Gay ko na ba no? Tagaan kag link. Share po bo. O tagaan kag link. Send sa ko niya. I-click ang link diyan, imo i-download. Ay, nana ready ay. Oo, nya pag maka-download na ka. Oh. Pagkatawon to mo register. I-click niyo mo register. Kita ka na account number? Oh. Oo. Putan niyo mo account number diyan kana legit ito cellphone nimo, Oh, number. ako di number. Putang na pag ginahi. Ang password. Password. Confirm password. Nya kita ka ni send. Oh. Kita ka ni send. Kita kayo eh. I-click na. Di nana ra. Oh, nya mo text to mo tipis imo kailangan OTP. Kailaw ina Oh, usa ibutang naman ka. OTP diha. Dali ra di mag-register Dali, eh. mag-register dali. Pass Dula ko money. na, gani dula kayo. ko na. Pass money. Siyempre, makasunod na ka. Kita ng mga games. Kung hindi games ka. Ano di mapili ano? Punta ka yung color game. Tingnan na to ha. Black yellow. Wata. Hala, yelo ka las gaway. Ako na 20 pesos tayo napaploy talawa. Dali ra di no. Bato ra di nga asinto na kay ka. Asinso na kayo 5 peso ha. Yung 1 click ron na yung 20 pesos. Laon sa mga kaoy. Ma di no. Kunya. Pag mahurot yung kwarta. Oh. Pwede ka mukha kita ka ng class. Class ka na. I-click na. Imong Gcash number gamita. Chika sa gamit. Ibutang imong Gcash number diya. Tapos i-click ang send. Makita niyo yung OTP mo text na. Hindi ra di no. Oh. Kunya bayan din ko. Tik ka mo. Yung gusto ka makash out, mamanato na ka. Kung bukas na, Magtagal na ang kwarta. Oh, kung bukas na. I-click na withdraw kita ka na eh. Kana ra withdraw. Oh, ibutang imong Gcash. Ya, oh. Nya-click withdraw. Oh, click withdraw. Paminaw ba? Uy, nagigil naman ko para madapat sa'yo. Dula ko na ron. Nausa man ko, dula ka. Dula ko na bunging ikaw ra di kabalo madato. Nga, since nga lamit naman kayo magsika na ta. Tara na. Ay sa ba? Imon sa kanan. Ha? Imon sa kanan. Ano sa kainan? Kini ba mo bali? Ito ang Gcash oh. Bote kamay. Grabe naman ang chikana. Sa ikaw, basta ako lagi mangitag bis galing. Sure dyan ako nakadagang chika. Set kaya itong napilihan nga bits. Nga na, ginapaploy. Entrance pa lang, chikana. Basta mo na namin nga na, makauyab na dire. Siyempre. Gusto ba yan na ron, magpadagat para makauyab. Count sa matik na no. Oo. Yung mga tao nagdagat ng mga girls, kaya gibuwag ang uyab. Gani no mo. Kaya para makauyab. Magpa-comfort man na. Bote ko tama nila yung plano dyan. Buang. Pero, tapon ta sa katin sana. Oh, kabalo din siya diskarte ba? Kabalo din siya kay kano? Siyempre doon. Kabalo ta sa kailan Dati like sa tika, kaya pero, wala na katong ano na itong natirada mo. Pero mga babae mga sa dagat, gusto nila mga lalaki nga mga gwapong tingog. Ay, dinala mo pakit ang chika. Ikaw na mo pakit. Siyempre, mangita tag-cottage niya. Nadiri ang isa cottage sa babae. Oh. Tapada na, ito na magpa-impress sa gwapong nga tingog. Bote kami dali. Natay na, gawin, sampul ako. I want you to take. Kana, okay na. Okay ra na. Oh, Putik ka may dali na kayo. Basta ha, pagpa-impress ha. Ito na. Tara. Bugha. Take me home, I'm falling. Love you. Hoy! Pangit! Naganig na ang pangit pagtingog! Diyos ko, Lord! Ano na sa man to? Ano na to? Di ka sapaan ko. Napataka naman mali mong muli suro. Tama ang gulo. Maligid na ba? Ako yung makuha ni. Di ka kabalo ah. Ikaw daw, ikaw daw. Daot ba tong image ni mo eh? Ikaw daw. Ali ba? Tuduan ti ka ha? Saon? Kita ka ng chika. Kana ba kana? O para mabilib ka sa kawa. Tuduan ti ka. Sige daw. Ha? Ako na. Antay ka. Pagdali. Isa. Anong kailangan kong gawin upang sabihin mo? Oh, Lord! Kahok na ganiyog na ang uplok yung kagtingog! Goods na goods. Good stuff. Oh, nakuha na ako yung lubo. Yan na siya nga. Magkaon sa kuha niya na city kita ta. Nakuha na ako ng chicks. Uy, Dahil mo itong unadungan. basta wala eh. Sabi ka skatis pa, ikaw na po. Sabi ka skatis, testing eh ba? Testing eh. Ha, pasin ko.
Maalaala mo kaya. Lahat mga laki ganina eh. Puro na kasi ako pagkakahog kay no, matay tawanan. Pangit na ganig na, pangit pagtingog no. Girls, dito sa akong room. Hello girls, dito sa akong room. Itawag ta. Tara, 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 tara. Asa matong cottage niya? Nagaw. Oy, gaw, dito gaw, wala tao diri gaw. Unsa man naong nibuangan ni mura magnagbugot? Unsa man ka? Bugot man ka. Bukod nga, unsa man tayo magipang tudlo tayo eh. Pangit guro tingog ka. Pangit ang yapon, gingnan mura na kung tabili. Uma pare sa kuwawe nga, perfect yun ako tanang plano nako. Atan, style lang eh. Pero gusto juga makasika. Alangan, unsa pa man di kaya itong diri chika man. Gamitan. Tagaan ka, gamitan ako tong cash. Ha? Ako sabot sa imo ali. Ali, ali. Kikina. O gods. Goods kayo eh. Sabayan ka ta, sabayan ka. Tara. Tara, tara, tara. Pasik. Diba na may payag diha? Oo ka na, kati. No. Akong gusto na ko ipabuhat sa imo para makuha ni mo ang chika. Kamanga. Kamangon. Kamanga. Awet, dili mo. Pero before mo kamangon pa, dito sa kapas manginihirin sa kasaportahan. Ha? Sa putahan lang. Kanta-kantay ko sab. Basta di magbago ilang pangdungog. Giorgio na up. Kantay lagi. Type ito. Pag dili makadungog, Paps. Sudla. Sudla. Oh, bakit kadungog? Matik. Matik. Good job. Ase. Pero, ay sa, asa man ang kati sa chika diya? Cottage. Oh. Kana oh. Kana. Ha? Kato? Oh. Kana ha? Sura ha? Kana? Tol ko. Sura ka. O kana, sige. Go. Pasi. Kini, murag makuha. Ganyan yung papuloy akong trada. Ma-perfect din niya. Go, papuloy. Go. Wow, baka ni kati sa mga chika, no? Minyo man. Hindi siguro diri ah. Speaker siguro. Ay, mo paminaw na ako diri. Oh, babae. I want you to take me home alone. Ayo. Kung dipansin. Siguro na kami kasoy. Grabe yan, papuloy, oy. Putik kami nakuha ng si Kabay. Lagubo-lagubo ng payag. Dati. Uyo ni bataan ni panidaan ko ni be. Putik kamay. Iya papuloy. Uga. Kena Paps. Ah, grabe chika papuloy bay. Wala akong tao na ako bay nga. Pakboy ba? Ano ba? Biray Paps. Biray. Bili ko isa Paps. Bili ko sa anak pinagwapa na Paps. Ah, buto-buto yun doy. Paps. Gumus! Ayaw! Gumus! Ayaw mo! Gumus! Ayaw mo! Ano susud mo kasi kwarto? Bisa ko na magkabus! Kinsay nagsugon nimo? Tro! Kung sa turan na puta man na. Ayaw! Sa buwang! Pabuang-buwang na bun!